Maayong hapon sa tanan. Kung tanaw na to pag-ayo diha sa itong Ebanghelyo karon, ang mga apostoles nasubo pag-ayo. Nasubo sila tungod kay mubiya naman sa Jesus kanila. Mubiya kini nga Jesus nga nakig-uban kanila. Kini nga Jesus nga nakigkaon uban kanila. Kining Jesus nga nagtudlo kanila sa daghang mga butang, o kining Jesus nga naghimo og dagkong mga milagro at tubangan kanila. Kining nga Jesus mo'y mubiya kanila, mo nang nibati sila sa tumang kasubo. Nasubo sila tungod kay kanang Jesus nga ilang gisunod, nga naghatag kanilang daghang mga pagtulunan, mubiya naman kanila. Apan sa Jesus, aware sa gibati sa iyang mga tinunan. Nakabalo siya sa kasub-anan nga ila nga gibati. Mo na kung tan-aw na to diya sa Ebanghelyo karon, sa Jesus nag-offer og consolation ngadto sa mga iyang mga tinunan. Unang niingon siya, I quote, "Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili mo anhi kaninyo ang manlalaban." Sa unsa nga pamaagi nga mahimong beneficial ang iya nga pagbiya? Sa unsa nga pamaagi nga mahimong beneficial ang iya pagbiya? Kay kung tan-awon, sa Jesus mao man ang ilang kalig-on. Sa Jesus mao man ang ilang giya. Sa Jesus mao man ang kanunay maghupay kanila. Pero sa unsa nga pamaagi nga mahimong beneficial ang pagbiya ni Jesus? Matod pa sa usa ka Bible scholar nga inganlag John McRae, niingon siya, siyang explanation, niingon siya, Jesus' physical presence was limited by time and space. He could only be in one place and a time. However, by returning to the Father, He could send the Holy Spirit, the Paraclete, a permanent and universal presence dwelling within each other. Ang pisikal nga presensya ni Jesus limitado lamang sa usa ka lugar. Mo nang kinahanglan nga muadto siya siyang amahan aron mapadala ang balaang espiritu, ang permanente buhi og makailapon nga presensya diha sa isay ka magtotoo. Mo na sa Jesus nibiya tungod kay aron ang balaang espiritu dili lang makontent diha sa usa ka lugar, kundi mahimong buhi diha sa matag usa kanato. Ug ang balaang espiritu dili lang mahimong natong magtutudlo, kundi siya ang atong maghupay og higala, ang atong gigikanan sa atong kusog og inspirasyon sa kinabuhi. Siya mao ang atong manalaban. Siya ang mugiya kanato. Siya ang muhatag kanato kusog diha sa itong adlaw nga pag-struggle diha sa kinabuhi. Ang kanunay nga buhi og nagtabang kanato og nagpahinumdom kanato yan ang dakong gugma sa Dios og maghatag sa kaikag kanato diha sa pagwali mahitungod sa kaluwasan. Unang dili kay kita mo focus niya nang kagulanan nga gibati usab sa mga apostoles, di unta nato bation usab ang kaguol nga sa Jesus mabiya kanato. Kay kining diha sa iyang pagbiya, ang pisikal niya nga postura dili di ay mao ni ang katapusan sa iya nga pag-uban kanato. Diha sa iyang pagbiya sa pisikal nga postura ni Jesus, kundili mag-celebrate unta kita niya anang Holy Spirit, ang balaang Paraklito nga kanunayng buhi diya sa matag usa kanato. Mo nang atong buksan ang atong kasing-kasing ug hunahuna nga tugutan unta nato nga siya ang mugiya kanato, muusob kanato ug mubag-o kanato aron kita mamahimong instrumento niya nang gugma ug kahayag nga gikinahanglan sa kalibutan. Hinaot paunta palihog sa pagtindog.